Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan na gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbiso. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 24 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagang tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutanan karong nga buntaga mga higala, ang presyo sa lana ni sugod na pag uminto karong mga orasa. Apan ang big time oil price hike nga unang planong gipatuman nga kapin sa 4 ngadto sa 5 pesos matag litro. Kaduhaon pag patuman karong simanaha aron di makalitan o mabugatan pag-ayo ang mga konsumidor. Straight to the point. O ni Roy resulta mahigala ha sa problema dito sa Middle East, ang pagtaas mahigala sa presyo sa lana ug unya ang ato mga OFWs nga mamauli mga higala samanta og mangita og trabaho para nila o mauli sa Pilipinas. Straight to the point. Dako ni nga tubangonon sad nga problema nato bisag dili ta directly nga affected ni ining mao nga sitwasyon kay wa man tay labot nila dito mga higala, but indirectly dakong epekto gyapon sa ato mga higalang nasod og atubangon nga problema unya. Straight to the point. Embahada sa Pilipinas sa Qatar og Saudi Arabia niauhag na sa mga Pilipino nga magpabilin sa kabalayan o sa luwas nga mga lugar human sa palupad sa mga missile sa Iran sa US military base dito sa Qatar. Straight to the point. Isip baos may gala sa Iran ngadto sa US, ilan ang giatake mahigala ng US base dito sa Qatar. Onya niresulta kini sa temporaryo usab nga pagsira sa mga air traffic o nitambag sa mga tao nga mangita o mga luwas nga mga dapit subay sa hulga sa Iran nga mobaos pag-atake sa Amerika sa ilang nuclear sites. Straight to the point. At pagtagad sa karong nga buntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the point. Kadako ning maong gubat dito mga kaigsunan. Atong hatagan og dugang pag-analisar karong nga buntaga kining sitwasyon dito sa Middle East. Onya kini ni ang mga panghitabo mga higala nga pag bomba mga higala ni Trump dito mga kaigalaan sa tulo ka mga nuclear sites mga higala sa Iran. Di na gusbat kini mga sukin tigpaminaw. Og mahinungdan nga ang Iran mahigala direkta na karon kini nga pag-atake sa ilang mga US bases dito. Labi na sa Qatar mahigala usa kini ka direct attack na ngadto baos mahigala sa Amerika. Straight to the Kay point. permiro pag bomba mahigala sa Amerika ang ilang gibawsan ng Israel. Pero karon ang ilang gibawsan mahigala ng US base nga tuas Qatar. Mo ang mga tao dito pwedeng panagan sa mga kaigalaan. Kaya dunay mga nanglupad nga mga missiles dito. O nasagang hinuon ni sa ilang mga interceptor dito sa Qatar. Straight to the Ang point. problema mo anak kung daghan gyud kaayo nga muuwan nga mga missiles. Dunay uban may galang di masagang. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lumuntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigsunan sa gawa sa nasod, United Arab Emirates ni kondinar sa pag-atake sa Iran batok sa US military base nga naa sa Qatar.
Straight to the Wala point. sa tama higala sa mga panghitabo dito sa Middle East. Kay mosugot sa dili ang direktang apektado ini mga nasod, of course, ang Iran, Israel, ang US, ang Qatar karon. Kay ito ang may military base dito. Unya gitira man ron sa Iran mahigala na mao military base. So apektado sila, but kita sa Pilipinas lahi ning atong epekto din mga kagalaan kay indirect ning epekto pero sakit-sakit sad. Reality bite sad ni mga higala kay on financial aspect sad mga higala ning maong atong ma-feel karon. Karong adlaw landaan musaka mahigala ang presyo sa gasolina. Og unya ang atong mga OFWs, no? Mo nay mga epekto nato mga kagalaan. Nya ang atong mga OFWs nga tuwa dito sa mga lugar medyo kuyaw-kuyawan sa sila, no? So mo nang dunay advisory mga higala ang atong embahada sa Pilipinas dito mga kagalaan sa laing kanasuran nga kinahanglan nga mabinantayon o muadto lang una sa mga luwas nga mga lugar. Straight to the point. Now, ang nahitabo kay tungod mga higala nga pirmiro ato pagka Domingo pag-attack mahigala sa Amerika ngadto sa Iran, ang bawas mga higala sa Iran dito sa Israel. Sa ato pa wa pa sa mga higala mo himo og direct confrontation sa superpower mahigala nga mao ang Amerika. Straight to the point. Dito sa Israel nila ipalupad ang mga missiles isip baos. Pero karong bag-o ang ilang mga missiles tuwagi patubang mahigala sa Qatar isip baos sa US military base nga tua mahigala sa Qatar. So mao ni mahigalay mga panghitabo karon, no? Asa man tong kwandong di ba ta badlongon ni Mita tong usadong kini sa man inaan ni si audio or wala? Naala ni audio naay audio ni wala. Siya to ko nang paminawon ning uban nga mga kwan. Oh. Uban kani. Dagko ano mabumbahan. Sus manimang lupad mga kagalaan dito. Kuyawa ini mga higalang mga klasihas ko ano eh. Huwag sa mga duwaan pa ni Kim, muranig duwaan sa mga big boys, mga big toys ni. Dito na kata-katawa ha, subo ang pamalandungon, mahigalan ni mga panghitabo ron. Unya, dito sa, asa man to mga interceptors dong, nga nang lupa dito, aman to be? Kani. Mo ni? O mga Pilipino na nakakag-video, nang lupad ang mga kuano. Mga missiles, so nagipagsagang po nila sa Qatar. Diyos ko po, ano nangyayari? Lord. Lord, ano sana dito, Lord. Ano yan? Kanang lupad ko do. My God. My God. So kini naka-video ni nga Pinay, layo ra ni siya may gala pero makita dito sa kahanginan. My God. Mura mga daghang bulalakaw nga nang lupad, ha? Zombie. Okay, mo ni mga higala mga pahitabo dito. Zombie. Tinaghanag yun. Mo ni hitabo mga kagalaan, no? Ganyo, ganyo daghana ining mga nang lupad. Nawalang, piting daghana ng lupad sa among langit din eh. Ginoo ko lang. Sus, Ginoo ko. Ito na. Gisugat ni mga interceptor o to. Ngadto mambuto sa taas. O na kinahanglan gyapon og kanyo. Oh, mga interceptors kini mga tugaton tog kwan para dili makatugpa sa yuta. Dipindi lagi sa imong tagbala ani nila ron. Dito ni Qatar mga sukit tig paminaw. So ang Middle East karon may gala medyo kuyaw gyud. Tungod ini mao sitwasyon.
Oh, Diyos kalangitan may gala kung atong i-describe. Murag daghang mga bulalakaw ng lupad sa kalangitan. Nya gisugat ning mga interceptors mahigala sa Qatar. Padong ni mga higala gitumong sa US military base nga nasa Qatar. Aha. La ilaha illallah. Rabiha eh. Southwest, coming from the direction of Al-Udaid. Windows are shaking. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Probably Patriot. Muna ni mahigala ang mga From the panghitabo. U.S. military base. Yes. I Okay, think kini. they're launching interception. Interception, yes, correct. Oh That's my goodness gracious. La ilaha That's illallah. right. Kini gubat yung dinagko ng giraha, mga missiles man ang lupad. And I see explosions in the sky there. I have poor quality from this one. Yes. This is explosions. Oh, grabe yung mga pangkuan eh. Grabe yung mga pangbuto, mga kaigalaan. So dito ni sa kalangitan sa Qatar. Mabinta-binta ng Qatar kay doon naman po sila interceptors, no? Ang Israel, mga higala, imagine ha, kung atong tan-aon mga kaigsunan, atong analisaron og maayo, ang Israel, mga higala, nakaluwas nila. Gamay naman patay sa Israel compare nimo sa Iran. Ngano man tungod sa Iron Dome. Kini ni mga interceptors ba nga mao mahigalay mo sugat sa mga missiles. Adto na butos taas. Pero kinahanglan gyapon kang dunay bomb shelter kay kanang mga tipaka ana, mga tagak guna. Imagine ko na yung tagak mo hait guna kay. Kanang mga tipaka nga mga tagak, kanang tagakan kag martilyo inana. Nya hait Jesus Ginoo ko. Mo nang mo ngita gid kag taguan. Kining Qatar sab naa sila ila mahigala mga interceptors. So at least nasagang sa ilang mga interceptors. Pero medyo kuyaw-kuyaw gihapon. In fact, dito'y usa ka mall, mga higala, nga kinini ang naay usa ka mall nga medyo nagkagubot ni mga tao. Beto nga, kunon ni. Doon na siya ikandong. Okay na gano'n, nanaga ng mga tao. Just leave. Kuyawa, mahigala. Sa mall ni, iyahay panagan ng mga tao, no? Grabihaw eh. Okay. Sige, ato paminawag balik ang audio dong. Dito ni mahigala, kagubot. Murag high-end nga mall dito day. High-end nga mall, no? Ihay panagan ng mga tao. Just leave.
Ang ato mahigalang pahinaot nga unta mahunong na kining kaguliyang dito. Hinaot unta maresolbar kini sa mas daling panahon. Okay, ang epekto mga kaigalaan binang lisura man gyud kayo. Ang epekto ini mga higala ari man ni sa pagmahal gyud sa mga palaliton. Bisag kitang mga laing mga nasod nya directly affected dito. Ma-feel gyud nato ni karon ganing increase mga kaigalaan ilan naman lang gani nang dili gani na mga higala bulto indekin. Kuan lang. Itagi-tagi lang usa ang increase kay aron nga dili makuratan ang mga tao. Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Kana lang increase dan sa gasolina o sa krudo. Labaw pa ta anag nakuratan ta may kailan na igo tag tumahok. Negadto nimo mahigalas gasoline station pagpangutanan nimo pila ng presyo krudo mura og labaw pa ta mahigalag kuan. Wa tuod ta dito gira nga tinuod pero nasakitan kag nakuratan ka. Tungod ining kamahal na mga higala. Straight to the So point. atong pahinaot nga ma-resolbar ni o nya kining mga panghitabo ron, no? So kining asa ato nakita mga higala sa mall nang ratol ang mga nag-shopping. So sa kadakong mall sa Doha, Qatar da ini mga sukid di paminaw. Diyang ilang nadungog nga misirin mga higala, no? O ga mga pag-ulbo sa missile interceptions dito sa kalangitan. Human ni atake ang Iran sa US airbase dito sa maong nasod. Straight to the So point. musirin man na mga higala, no? Musirin man para pag hatag og kinini ang warning sa mga tao, pag-alarma sa mga tao nga mangitag pa maaging makatago. So unya kinini ang ang ilang airbase dito sa Amerika kaya may base militar anang Qatar may gi-atake nila. Unya makita sa mga video nga nagdinaganay ang mga tao paingon sa exit o protekta silang kaugalingon tungod sa posibleng mga debris nga mga hagbong. Hinuon way natala nga naangol o nakalas sa maong nga panghitabo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Gumikan kay nasagang man sa mga interceptors mga higala sa Qatar. Itabitahan na lang ning Qatar kay naamas la ilang interceptor sa mga suking tigpaminaw. Doon na nangutanan to dili kita sa Pilipinas na abatay mga interceptors, Wala gina nga kita sa Pilipinas, kuan lang ato, mga motherhood statement lang. Si Tita Claire kagabi may hatag naman tong statement dahil kay ang Pilipinas nga ang atong panawagan nga naay kalinaw inana di lagi ta panawagan og unsa. Ay mangutana mo doon na ba tayo mga interceptors ang ato aniron o kini ato ikumparar Iran mo ning Iran asa man tong comparison no mo ba ni dong ato himo ikatawanan naman lang niyo. Ato paminawon ko no be katan ang kuan ko no dong ang pagsugod be kanay nay audio ni mo ning Iran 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 na lupat mga missiles Pilipinas May mga whistle bombs sa ato. Ato ni agi kato katawa mga higala na mga missiles nga maglupa do. Na Pilipinas Anang dunay nang utana og unsa ba kini ang nabatay interceptors ang ako ini og ato sang paestadihan sa Sikihor og makaya ba kanila na? Muragwa pa maka-study ang atong kuan ni siguro ang atong university dito sa Sikihor. Mura man kang Harry Potter ba nga doon naman sa university na eskwelahan sa mga kinibita mga witch nga kuan dito. Ang ato diri matod pa mahigala atong suwayan og kaya ba ni ka nga doon na tayo mga professors nga tuwa sa Sikihor og makaya ba kanila ni. Witchcraft mga higala no nga witchcraft school sa Harry Potter nga ambot og kining ato mahigala og doon na batay kaya ba ni kay matod pa sa og mga tambalan may pasultion ang university kuno sa dinhi sa ato may labot sa pagtuon ana mga barang og mga
manglupad og ingon man kining bisag unsa nga lang dipinsa mahigala sa lahi nga kalibutan, naaman kuno sa Sikihor. Kay pananglitan og ato na lang nang i-develop ng Sikihor, medyo okay siguro. Kay kining giraha mahigala mura man gira nga work from home, computer na may gatubang ani. Og adto ka Sikihor, pwede gyapon work from home gyapon. Dagom ra may katapat. Amo na mo na mang lupad mahigalang tikbalang og aswa. Pero kita mga Pinoy no, labihan kita ka kuan, manandi na lang kita mang apil-apil. So kanang ato mga statements sama ni Tita Claire kagahapon, naghimog statement may galang Pilipinas kay mao to statement kuno ni BBM labot ini, kuan lang gyud, mga motherhood statements. Mao na importante kay lisod man kayo. Ikumpara na gutong kuan names kana names, pakita na gud names. kana kuan. Pero ipakita sa una tong katong sa bomba nga gigamit nila names. Kaya atong ikumparar mahigala makaya pa sa oras. Di mo di na, unya na lang siguro no. Grabiha oy. Namo po atong kuan pod nga kuan gyapon. Iunag pakita tong bomba katong kuan og crane names. Nya isunod ng usa, daghan po nun sa Pinoy oy. Ato lang ning agi katawa-katawa. Kini kadakuha ni mo ba ha? To. Mo nagigamit mahigala nga bomba pag atake mga kaigalaan sa Amerika didto mga kaigalaan sa Iran, no? Kining bunker booster, nga bomba mga sukid tigpaminaw. Mo nagigamit. Tanaw kadakuha na mga kaigalaan 30,000 pounds mga sukid tigpaminaw. 30,000 pounds. Pero Pilipinas names, sa Santo Pilipinas names. Kaya na may mga postis biko. Nakasukol sa siguro ni oy. Ato lang ning agi katawa ha. Nya kita mga Pinoy mayroon ba tamo dag istorya na gyud basta kusuga mo dagkuan mo na nga kining atong problema bitos China day. Kabantay ka day kin. Hala, water cannon lang yan ha, pero niiyagak na mata. Naputlan o kumagko. Kisi-kisi din ta kay gusto nga higalang i-invoke ang Mutual Defense Treaty. Nang Israel mahigala, sige, gira dito. Why invoke? Lai, inyo nang gira, mo anak mahigala. Kadugayan ni intra si Trump. Kanang pag-intra ni Trump, diha mahigalas gira. Dili na ingon nga ni intra siya nga Mutual Defense Treaty magibasihan na dahil naagi interes ang Amerika sa dana. Mo na tinuod, mo na hitabo may gala katong sa Iraq. Nasa interest. Mo bitaw nang doon naman ay existing unta sa una nga kasabutan nga ni withdraw si Trump. Kinsa man ang interesado anak kanang 5 permanent members sa UN Security Council doon na gipirmahan with Iran. Kay kining 5 mga higala nga permanent members, mga gamhanan nga mga nasod, US, UK, France, China o Russia, kusog ni mamadlong sa uban nga di mo maghimo og mga nuclear weapons, kami rin kamo bahala mo guwa mo. Mo nang ilan ang ipapirma ang Iran at the time nga naa sa nuclear program pang civilian ra gyud ha. Ipapirma ni. Naa na sila kasabutan mga sukid tigpaminaw. Ni-withdraw si Trump ani kay panahon man ng Obama ato ning subayog dugang ha. Straight to the point. Now, mao ni akong giingon sa atong analysis mahigala nga kining pagsud sa Amerika ining gira tali sa Israel ug Iran. Number 1, posible nga makapaundang na nga paspas pag-undang. Ikaduha, posible nga mo-escalate sa tupang mudako ang gira. Di ba? Bantay mo sa kong analysis. O karon prebuyag, igo gyud. Duha may mahitabo. Either maundang ang gira or mo escalate.
Kay maundang ang gira tanawa na may sa pagsukol ug wa na gyud daganan. Di either mo surrender or under the dictate na mahigala sa superpower. Dikta naman ng Trump day. Prangka pag-isulat, dikta na ng Trump nga, sige, pagsabot mo diha. Uman mahigala nga nipakita og puwersa ang Amerika, pagsabot mo duha, ha? Atol niagi kataw-katawa, bitaha na nana ko na sa surrender gyud. Surrender day kin mo naman og kuan ba? Medyo okay lang na. Kay kana og dili maminaw mahigalang Iran sa US. Ang sunod nga wave of bombers na kuyaw man. Kato, first wave pa lang ganito. Bungkag mga higalang ilang mga nuclear sites. So sunod, nga wave ana, labi pa ni attack na mahigala ni counter-attack ng Iran ang US base na may gitirahan, direct attack na sa US. Ang sunod nga wave ana mahigalas, bomba kuyaw-kuyaw na. So, eksakto, ang desisyon mga higala ni ining Iran Supreme Master mahigala Ayatollah Ali Khamenei nga magsabot mo Israel o Iran, pagsabot mo sa kalinaw, Muna'y unang kuan, muna'y kung ingon either mahuman o dali ang gira, kay human naman na may time nga gitakda day 12 ka oras, 6 ka oras, 12 ka oras, so sa 24 oras official na yun niya na human na ang gira. Ato na yagi katawa-katawa, ha? Human, muna'y unang senaryo. Ang ikaduhang senaryo nga mo escalate, meaning mo batbudako ang gira kung dunay mo tabang sa Iran nga superpower sad. Kinsa man yung superpower, balikon ako, 5 members, permanent members sa UN Security Council. Doon na gani mo, salida diha, mudako yung gira. Unsa man yung mga nasura ang 5, akong balikon, United States of America, UK, France, China o Russia. But wa gani mo laban ana diha, awa na. Tapos ng boxing. Straight to the point. O dunay mo laban, superpower versus superpower, wa na. Pabilo sa gira World War III ang lawas. Delikado. Delikado. So, mabantayan ni mo, superpower mahigalang kontra mo, atlas pong usa. Sa may ni karon, kisa may musod, ani mahigalag, bombahan mahigala sa Amerika ang Iran. Ang Russia, igo lang ni isog statement. Kanang statement nga, condemn na, astan China, condemn na, lahi man na nga, support. Manang statement lang og support nga kundim-kundim lang, lahi na kuda sa support yun nga mo tabang mi sa gira. Matras man sad mahigala ang Russia. Although kanang Russia apikihon yun animo, ana anay capacity. Pero samtang dili ni among gira sad, unahon ang Russia di man sa ni among gira gyud. Delikado mga tunaw taning kalikiha di apa mi Ukraine nagkalisod pa gani mi dili. Dili maka-afford ang Russia mo apil og laing gira ro mga panahon na. Now ang China, moingon pong China nga, di masagid ta ingon nga, inana ka-close ang ties between China o Iran. Di masagid ta parinte, kaya kami mga insect man, may tanawa mong mga mata, kumpara sa inyo. So, dili ilang gira. Muna nga, og muatras gani ang China og ang Russia, wa na. O sa pamahimo sa Iran. Maura na kani adto sa Iraq. Ang Iraq mga kagalaan, nisukol kato si Saddam Hussein, kinsa may nagbomba ato, way labot Israel. Kinsa man, ang US gyapon, kay interest na sa Amerika. Ang US mga higala, kauban ang Britain, nga ilang gibombardiyo ang Iraq, kay tungod kuno sa weapon of mass destruction. Ilan ang interest? Kay kining 5 members, og moingon ta nga unfair, yes of course, unfair gina sila tinuod. Mauna mga higalang superpower mo na duwa sa international law. Prangka lang pag-istorya ba? Kani hisgot na kitag tinuod gud. Di tamaga atong puyok-puyo ko ng istorya. Kining 5 ka mga sakop sa UN Security Council nga permanent members, mga unfair gyud sila. Nganong unfair? Di man sa gusto nga kwan.
numero 1 man ang siloso, naa sila ilang mga nuclear, pwede sa musugot ng uban, makabaton po do nuclear. Straight to the point. Kaya dili mo submit sa International Court of Justice, dili na. Sumagod ang China, gikihan na itong Pilipinas, ni-submit magod sa jurisdiction wa. Straight to the point. Giisnab lang ang International Court. Ngayon sa may mahimo sa International Court, ang mag-imong dakpo na si Jinping. Kisa may mo dakop. Mga nasa sa international law. So, kani, sa ako nang giingon, o kamo, nakahibaw mo sa itong analysis yun, either mahuman o dali ang gira, kini pagsuod sa Amerika, mahuman o dali ang gira, or mo escalate ang gira. Pero gikalculate na nadaan ni Trump mga sukintig paminaw, nga mo atlas man na yung uban. Kay kanang China, di man inana ka, ligon ang ilang tae sa Iran. Hasta ang Russia dili ka afford. Duha man ang kasagaran magkuyog sa UN Security Council nga muuban sa US kining France o UK kuyog na sa US. Mo nay kasagarang mahitabo gyud. Ang China o Russia mag-uban sa gina sila. Kadto bitang pagbomba nila mahigala sa Iraq. Wa man mo pirma mahigala ang China o Russia. Ila raman to sa US mga kaigalaan. Call it illegal? Sige, okay, illegal. Kisamay mo implement anak nga wa man. Wala mo uyon ang Russia adto ug ang China, but wa pud pasabot nga mulaban silang Saddam. Mo na nahitabo diha mga sukintig paminaw. So atras. So ang Iran karon gipakitang puwersa sa Amerika, under the dictates sa Amerika, pag sabot mo mas may nalana kuno sa mingon nga surrender gyud. Surrender medyo kuan man. Karon og mingon nga pag sabot mo diha, magsabot na lang kay mura na nga hurot naman sa damong mga bala. Sige na kung binayluay mahigala mga missiles, di. Wa na. Nangahot na ng mga bala. O mga hurot na mga bala po na. Moingon na po na nga. Sige, magsabot Miss Kalinaw. Pero tinuod na mahigala. Wa na nangahurot na mga bala na. Hapit na mga kwan. Mga kanang Amerika. Mo ni bantayan natos Pilipinas ha. Kanang atong problema China careful kita na. Nga naman. Simbako og mag-away ang Pilipinas ug China. Kanang US dili ta maka siguro mulaban na nato. Bisa pag doon na tayo Mutual Defense Treaty. Sama ng US ug Israel. Nanay Mutual Defense Treaty. Pero di ta kasiguro sa ato kang relasyon nato Pilipinas ug Amerika lahi sa relasyon sa Amerika ug Israel. Mo nay prangka pag-istorya ha. Kay daghan man go mga Israeli day, mga Jews day nga nasa Amerika sad nga ang economy sa Amerika may galab. Medyo naapoy dakong tingog ang grupo sa mga Diyos nga naa diha. Straight to the point. Ikaduha, mahigala ang interest nila. Kana, di ba na rescue yun gihimo sa Amerika ba? Prangka-prangka pag-istorya, dili na ingon nga naghira ang Amerika ang Israel, may tabang Amerika sa Israel. Ang tinuod na ang Amerika doon ang interest diha. Benefited lang ang Israel. Na interest, sumagod sa Iraq. Kinsa man nabagoy gira ang Iraq nga kwan, laing nasod wa ang Amerika gyud. Ngano dili mo sugot ang US. In fact, kining 5 members mahigala sa UN Security Council di na lagi sugot sila na pay laing nasod nga maka-create og nuclear. Tanawa, niining 5 na man man nuclear weapons. Ang usa nga wa nila mabantay nga naghimo wa mabantay gyud nila ang North Korea. Karon isog kisaman ko ni mobadlong North Korea basi magwala ng ilang presidente na ara ba sa iya. Wa mabantay na. Mo na iningon North Korea ay sa among kwan ha kay mag-testing mi sa among nukes. Nabay mo palag Kim Jong-un, tanawa ang tupi pa lang daan porbida. Mo na nga di na sa musugot nga napay lain gyud nga maka himo og nuclear weapons kay mahitabo ana ang usa ka country nga naay nuclear ligon siya. Di na basta-basta nga maong nasod. Kay busukol naman na. Delikado ko ng klasiya sa armas. Weapon of mass destruction ko na. Patay mahigala, biological patay, tanan astang ukok patay. Tanawa, so saman, prebuyag lang. Na mo na kung iyon sa kong analysis. Kinisud ng Amerika, dali nang mahuman ang gira. That's number 1 scenario. Mahuman dayon. Ikaduha,
malangan o musamot og dako kung dunay mo tabang sa Iran. So kinsa may mo tabang ang Russia. Calculated na sa US, tanaw Russia dili na katabang. Kaya napay problema sa Ukraine. Ikaduha ang China, dili na ang ilang tay. Di po sila parintik eh. Tarawa, ang mata palandaan, dili parintik. Ang unahuna man ng Russia, di lang sa may tabang-tabang diha kay naglisod gani meaning Ukraine. Kaya mong silingan Ukraine, musukol man sila. Samot nag mo support si Trump sa Ukraine, makasukol ginagsamot. No? Muna karon. So mo ni, at least okay na. Mahumanang kuan kay nga mas Trump nga mahumana ha. Ang gira. Ako basahon ang statement ni Trump ha. Nya atong analisaron. Para maklaro tani. Straight to the point. Now, atong pagtagad mga higala ning iyang statement ni Trump ha. Tanawa, mo ni akong ingon, kitang Pinoy, careful kita, di ta magsalig anang Mutual Defense Treaty ha. Kanang Israel o US na nasa Mutual Defense Treaty. Nga kung atakihon may gala ang Israel mulaban ang US na nasa Mutual Defense Treaty. Nya basig manundog puta nga ana man dayta Mutual Defense Treaty. Okay day kamulaban ang US. Bantayanan gina nato mo na ang di nato kaya di kita. Og naay mga gira may galang di nato kaya ayaw bonus na nagmulaban udi. Kanang Israel ni atake sa may galang kaya man nila bahalag magira sila. Naman sila capacity. Bisa pag di mo laban ang Amerika malangan lang. Nasa interceptors. O tirahan ng missiles na sila Iron Dome. Kita. O tirahan tag missiles din na mayo og natay Super Dome. Wa gyud lisod ta. Unya maingon tag mulaban, prangkang pagkaistorya kanang Amerika, dili na pwedeng sabton nga laban, pero tinuray lang ilan ang gira nga nakabenefit lang ang Israel. During the time pa ng Barack Obama, ilang gipapirma ng Iran sa ilang mga higalang gikasabutan katong Joint Comprehensive Plan of Action. Joint Comprehensive Plan of Action. Ang 5 permanent members ni pirma na og kasabutan sa Iran. Nga ang Iran, kinahanglan mo himo mo kay ingon man Iran nga naa sila ilang nuclear program pang civilian ra kuno. Ipapirma na sa 5 permanent members sa UN Security Council. Nanay kasabutan niya, bantay ha, kutob ra sa civilian ha, di mo himo og nuclear bomb. So pila may uranium level at that time pagsugod yun 3%. 3%. Nya na may monitor ana. Gimonitor man na mga sukit paminaw kay di lagi sa mosugot kining interest ni mga dagkong nasod. So doon na mahigala International Atomic Energy Agency kanang international watchdog. So gimonitor na okay pa man sila primero. Natingala mga higala kadugayan nga dito naman sa ilawom sa yuta maghimo og kanana ang ilang mga nuclear program. Kaya safety gud kay sa Fordo mahigala. O bombahan na ni bomba nga kanang kuan dili US ra mo inaana kanang bunker booster bomb. Tuwa sa kinailaman nga safety. Unya ang uranium level mahigala gikan sa kuan day 3.6% pa lang kun sa sugod. Di makaingon ka naa sa nuclear pero pang civilian na din ang ilang kuan gyud dili na pang bomba. Kay 3.6% naman ang uranium enrichment. Naibaw mo pilay pagsaka ni sakag 20 ni sakag 60%. Kada kuha bang pagkasaka ha? Di ni palag yun ang kuan na naghimo naman magbomba. Binuang naman ang inyo. So ang dunay interest ana ang US. Mabitan ang dunay ilang negotiation sa US natong April nga naundang. During the time of Barack Obama na mga higala, during the time of Joe Biden, na existing ka na nga kasabutan. Pero ni palag na pag-abot ni Trump, pagka-presidente ni Trump, iyang gi-withdraw na, kaya di ni mauning inyong gikasabutan. Kay pagsugo na 2006, ang uranium level mahigala sa monitoring anang Iran is 3.6% lang. Pagka 2010 nahimo sang 10%, ganun saka dako mapagkasakaha. Ato ni sakag 20%, ni sakag 60%, di wa na. Ingon sa binuang naman ng inyo, Unya tuwa pa ba dia, pangutanon di na pud mutarong og tubag. O kini ni ang
inspeksyonon mahigala sa international watchdog, di magpa-inspeksyon. Unya karon to ang sa ilawom gyud pag maayo gihimo nga bombahan nimo dili matandog. Why bumbang wa katandog ana US ra mo inaa. Kanang bunker booster bomb nga gida atong B2 bomber. Maura. So inana ka safety. Ikinsa man kuno pagkina mag-istorya tay tinuod ba? Kanang Amerika tanawar ko naong ni Donald Trump. Kanang naongan Donald Trump, negosyante ko na Trump, daan ko na talawang naong Donald Trump, pwede ba na nimo isource bulsa ke? Bisa pag mo inyong Trump nga, Mr. Donald Trump, wala mi nuclear bomb gihimo oy. Kining amo pang civilian ra ni. Og imong anaon si Trump, tanawang naong, asa di mo yun sa, ayaw ko isource bulsa ha? Mo na prangka-prangkang istorya. Nganong taas naman kaya ng level sa inyong uranium, binuang man inyong kalaki. Ha? Unya, ipa-inspect mga higala na nireport manggod. Mo guni ang report, kinidako manggong butang mga kagilaan kay kanang US, naaslay CIA. Grabe ng intelligence monitoring sa US indikin. Gawa sa CIA may provide sad ang intelligence monitoring sa Israel. Mas grabe man po ng intelligence monitoring sa Israel. Kanang Mossad. Unya gawas ana mga higala ang international watchdog, kining global nuclear watchdog, kining IAEA, International Atomic Energy Agency, mo man gimiingon, niadtong buwan lang Hunyo, mao inisulti mga kagalaan, formally mideklarar nga dunay breach of non-proliferation obligations for the first time in 20 years ang Iran. Straight to the point. Na may breach. So kinsa may di maalarma ana? Ha? Di sa may di maalarma ana nga ang inyong pagsugod-sugod mingo man nga wala ra ning amo pang civilian ra ning among nuclear, wala may plano nga kwan. Kanan 2006. Last 2006 pila ang level balikon ko 3% lang. 3.6% lang ang level sa uranium. Kana bang ingredient mahigala para paghimog bomba? So, may nga wala, okay ra na. Pag 2010 nahimo mahigalang 10%. Ngano ni Saka mag 10%? Pag 2013 ni Saka og 20%. Sa binuang naman ning kalakihan mo nang pagka-presidente Trump daykin, gi-withdraw Trump na di maayo ning inyong gihimo. Binuang man ning inyong kalaki. Pag 2023 ni Saka og 60%. Diwa na. Og imong isource bulsa sa Trump nga wa man ni Mr. President kining wa na civilian naman ni nga kuan. Di ma-source bulsa oy. Ngos Trump ayaw ko yung isource bulsa ha. So mo nandun ay negotiation balik nga ang kang Trump nga ayaw mo anang nuclear. Call it unfair. Yes, unfair yun. Nga naman kining Amerika di kabadlong sa Russia, di kabadlong China. Kanang mga 5 permanent members na hinaykan na lang yun nila nga sila na ay ila na di na musugot nga napailain. Hinuon kung imo hunaon daykin kung kitang tanan kanasura na apo tay nuclear, dali putang mahuman ining kalakihan. Mo nang gilimit na mo nila nga kami na lay naa ha. Kaming 5 na ami, kamo ay na lang mo pag himo-himo. Under sa balaod Megalas International Law, ma-apply ang balaod nga kamo di mo pwede maghimo ha. Maghimo kanimo illegal na, ha? O kami mo himo wahi illegal. Manay prangkang pag-istorya ha. Kining balaod Megalas International Law applicable ra sa mga pobreng nasod, ha? Ug kadto mga dato ug mga gamhanan, wa, mariha gyud ang balaod ay sa ato day. Nga kini mga gamhanan mga kagalaan bida. Mga haod kayo. So kana si Trump kasabot na di man na civilian og utok pus Trump. Og imong ino na nga Mr. President, wa mi kuan oy. For civilian purposes lang ning amo. Nya mingong Trump nga civilian ngano kada ataas man kayo ng inyong uranium level. Pangbomba naman inyong gihimo. Unya nganon to aman sa ilawom, ta sa Fordo kanang tulo mga higala ka mga gibombahan sa US nga mga lugar mahigala naa diha ang ilang kini ni ang ilang nuclear programs nga safety kayo ang Fordo, Natanz og Isfahan
tunog na kahina nga mga ngan sa CIA sa Amerika o sa Mossad. Plus dunay official declaration ng IAEA ni tukar gyud si Trump. So kana tinuray interest na ni Trump, interest na sa Amerika naka-benefit ang Israel. Mo nang kitang Pilipinas sa di ta mo diretso lang nga maghunahuna ta nga total naman tay Mutual Defense Treaty, no? Mulaban ng Amerika na to. Na basig di mo laban daghan na ba mo nagingon marami ang namamatay sa maling akala. Kaya kanang Israel mo sukol gira, sukol na sila ila. Naman sa ilang capacity. Ang kita mo matay capacity. Naputol lang ganing kumagko sa itong sundalo. Napatabang na mga Mutual Defense Treaty. Tanawa ko ng gubat sa Israel o Iran. Wa may kwan. Daghang na nga matay, bomba, dagko na mga missiles ng lupad. Why invoke defense treaty? Pero kita, water cannon na ganyan mahigala, bida. Asa man ang atong mutual defense treaty sa Amerika. Ato lang ng agi katawa, ha? Now, muna akong analysis. Muna akong giingon, ha? Either kining pagsud sa Amerika, mahuman o dali ang gira, or mo-escalate ang gira. Karon nasakto may galang atong analysis. Ang unang senaryo may nasakto gyud nga mahumag dali. Kay to naman si Trump may galang ingon naman nga okay naman ang Iran ug ang Israel la pagsabot mo. Diay statement ni Trump, ha, atong basahon. Ining statement may gala ni Donald Trump. Okay? Asa man to names ibutang kuno diha sa names kay atong basahon o nya ato pod nya hubaron sa Binisaya aron nya atong maanalisar og maayo. Nanada names? Be ibutang diha sa atong screen alang sa mga alang sa atong mga social media followers. Nakabasa naman mo ani pero ato lang basahog dugang. O niya atong analisaron. Og katupong mga nasa radio makabati po sila. Sige. Okay na ba names? Nanadiha ang katong pamahayag ni Donald Trump. Kini. Sige. Okay. Ano mo ni mahigala, no? Matod pang Trump mga kigalaan. Congratulations to everyone. Ako lang nang gagi katawa, ha, kay human may galas bomba nga bidang dagko ato mga bombaha. Congratulations to everyone ko, no? Binisaya pa mga kigalaan nga congratulations sa tanan. Gingon dire, it has been fully agreed by and between Israel and Iran that there will be a complete and total ceasefire. Sa Binisaya pa mahigala, nasabutan na sa hingpit tali sa Israel o sa Iran nga adunay kumplito dunay kumplito og tibuok nga tigil putukan sa pagpunong sa gubat, paghunong sa gira. In approximately 6 hours from now, tapos sa maniguhian niya na ganina ang buntag na so mag-ihap na ta. Wa na roy buto-buto dito ron taon. Na siguro yung mga nahabilin, siguro mga watusi na lang na ipabilin kay. Ingon si Trump may gala, in approximately 6 hours from now, matod pa niya, sulod sa mga unom ka oras gikan karon, when Israel and Iran have wound down and completed their in progress final mission, matod pa, kung ang Israel o ang Iran makakumplito na sa ilang kasamtangan o katapusang mga misyon, for 12 hours, kay open parenthesis, close parenthesis man for 12 hours, at which point the war will be considered ended. Sa Binisaya pa mga kahigalaan, sulod sa 12 ka oras, o pagkahuman ini, ang gubat, pag-aisipon nga, tapos na. Tapos ng gira na, si Trump ay nagdikta. Ato lang ni Agi katawa-katawa, ha? Nga, 12 ka oras, matod pa ni Maygala, sulod sa 12 ka oras, o pagkahuman ini, ang gubat, pag-aisipon nga tapos na. Officially, Iran will start the ceasefire. Ang Iran pa may galay mapaunahon sa ceasefire. At
Ato lang lagi katawa ha. Pero kuan lang kay para lang pawa po sa atong stress mga kaigalaan. Matod pa mga kaigalaan sa binisaya paniini mahigala nga pagkasulti nga opisyal na gyud yang Iran mo imuuna og hunong upon the 12th hour Israel will start the ceasefire and upon the 24th hour an official end to the 12-day war will be saluted by the world. Straight to the point. Matod pa, hunong na gyud no? Hunong na suod mahigala sa kininiang kuan no? Ang Iran opisyal ng Iran ang magsugod sa paghunong nya pagkahuman sa ika-12 ka oras ang Israel pud mosunod sa paghunong ug sud sa 24 ka oras usa ka opisyal na nga pagtapos sa 12 ka adlaw nga gubat. Ang sa ulugon matud pa sa tibuok kalibutan. Sa ulugon pa. Ato lang yagi katawa kay malipay man ta na human nagyong gira ha kay dakog epekto ni mas may na mahuman na dayon. Okay na, ingon si Trump. During each ceasefire, the other side will remain peaceful and respectful. Sabi niya sa matag yugto sa paghunong ang pikas habig ug ang pikas habig magpabiling malinawon og kinini ang mo respeto. On the assumption that everything works as it should. Matodong. Kini una sa una dong. To. On the assumption, to. Sige be kay para maklaro to ni. Okay, gamay lang ha. Sige, atong kuan gamay kay na nawa ko sa pagbasa. Kana. Okay. Kana siya. On the assumption that everything works as it should. Sabi ni saya pa sa pagtuo nga ang tanan mulihok sumala sa giplano. Which it will. Kining pagkasultian nga kuan man medyo kuan man which it will. I would like to congratulate both countries, Israel and Iran, on having the stamina, courage, and intelligence to end what should be called the 12-day war. Straight to the point. Mo na niyang isultin Trump. Straight to the point. Tanawa na gud ni mga higalang hitabua si Trump moro pa nahimong hero ining kalakiha indekin. Kay undang naman gila. Nya pinaingon pa siya siyang statement. Ibalik ko yung statement dong. To statement niya. Kani nihalta sa second paragraph. Second paragraph ko na butang igilo daw. Pwede nimo mabutang igilo ang second paragraph. Kana kay ono di kita libat inigbasa ani. On the assumption kana be. Second paragraph naman no. Sige daw. On the assumption. Okay. Kana. On the assumption that everything works as it should, which it will, I would like to congratulate both countries, Israel and Iran, on having the stamina, courage, and intelligence to end what should be called the 12-day war. Uman mahigala pinaksitay mahigala daghang patay. daghan nga damage. Congratulations na ninyo. Agi katawa mahigala. Yan ingon pagad siya mga kaigalaan. This is a war that could have gone on 4 years. Kini nga gira mulungtad pa unta ni udugay. Nga katuigan. Mao giingon niya. This is a war that could have gone on 4 years and destroyed the entire Middle East, but it didn't and never will. Mato pa niya. Kini nga gira, kini nga gubat, mahimo punta ni mulungtad og pipila ka mga katuigan og daghang og mahimong muguba sa tibuok Middle East. Mahimong muguba sa tungang sidlakan, tibuok tungang sidlakan. Mato pa niya. Apan wa kini mahitabo. Og dili gyud kini mahitabo. Mato pa ni Trump. Nahimo na yung sang hero ining kalakiha ay. Mo niya isulti ha. This is a war that could have gone on for years and destroyed the entire Middle East, but it didn't and never will. Kini nga gira
mulungtad po tanig pila ka makatuigan og muguba sa tibuok nga tungang sidlakan. Apan dili. Apan wala kini mahitabo. Og dili gyud kini mahitabo. Nya paghuman, Diyos nun po siya kalit sa ubos. Ingon siya mga higala sa sumpay, God bless Israel, God bless Iran, God bless the Middle East, God bless the United States of America, and God bless the world. Straight to the point. Sa Binisaya pa, ang Diyos manalangin sa Israel, ang Diyos manalangin sa Iran, ang Diyos manalangin sa tunga-tungang sidlakan, ang Diyos manalangin sa hiniusang kanasuran dito sa Amerika, o ang Diyos manalangin sa tibok kalibutan. Straight to the point. Mura magnahimong pastor si Trump. Asa lang agi katawa-katawa may gala. So, tood man, mo follow sila ani, kay ang nagsulti may gala ang labing gamahanan man nga nasod. Lisod sila di sila mo sunod. Back to normal na, ha? Okay man po noon nga kwan. Nga, magmalangan patay ng giraha. Daghan pang kinabuhi nga mga matay. Di, kinini ang kwan na lang pod. Magsabot na lang sa tinarong, unya mobalik sa normal na nga panginabuhi. Unya, para mahunong na gyud maundang na. Kay, importante masaguna ay kalinaw day. Unsa ko man na paghunong po na god. Sa ako nang giingon, either mahunong dali, o mo hitabo karon, or mo escalate, mas lisod pa. Ay mo escalate, mahigala, delikado, mahimong pabilo sa gubat sa tibok kalibutan. Pero karon mahigala ni ana. So, mas mayo po noon nga, inani nga mahunong na, kay aron nga mubalik nas normal town. Ang kinabuhi sa mga tao mahigala dito sa Middle East, kay naamong naman ani, hasta mahigalang Qatar, naamong naman po sila. Hasta mga higalang, di lang ka na mga kwan ha, kanana ang Iran at Israel, ang US disod na niya, nibawas po sila sa mga US bases mga kaigalaan, delikado kayo. Kita po sa Pilipinas, ang atong kuyaw sa Pilipinas, ang gasolina nga musaka, ikaduha, ang atong kuyaw, ang atong mga OFWs mamauli, samantanig panarbaho nila, unya ay katulo, naaputay mga US, kwan dili visiting forces mga higala nga naa dili. Delikado, simbako ba lang, palayo na pod, no? Simbako, roy, og targiton, og apil natin mga US bases nga na sa Pilipinas. Og targiton, og parehas Qatar ba, gitarget ang US bases to sa Qatar. Mayo kay nasagang nila, kay naasray mga interceptors. Nang kita, masama ito interceptors kay? Muna yung nakalisod na napita, mahigala mo ng ang atong statement, yun, pag issue ng statement sa kanasuran, maingon ba nason mo, kundem na, ang usapod kundem, magawan mo, laban sa kwan na. Ang Pilipinas, ang atong statement ng motherhood na gyud niya, ang ato sa Pilipinas, gibasa itong Tita Clear gahapon day, nga ang ato, nga malinawon, nga ato nga, panawagan nga na ang kalinaw, ina na. Hindi kita mag-isu-isu statement nga, makapasilo sa pikas bahin, o sa pikas. So, kutob na kita sa mga panghinaot nga ang gubat magka-sinabtanay o mahuman. Careful kayong statement, oy. No? Kay aron nga, wa bay masuko po nato. Kay kinini ang playing safe na lang gyud ta. Kay wala ba tay buga po ra ba lagi. Na lisod na kayo mahigala og kuan. Kinini ang atong mga university diri sa Sikihor, murag wa pa magyud makamugna tingali og kanang sama sa Iron Dome. Mo na diha attorney John Kagulada, kutob lang kita sa mga pangamuyo. Liman ka na mga higala, sus mga Rosep, matugpa na mga missiles mga kaigalaan, bungkagong agi, dinagko ni nga mga kwanoy, dinagko ni nga mga armamentong gipanggamit, mga sukintig paminaw. So karon medyo dili nila limpod, actually sapat sa Iran. Kining pagkahitabo aron. Kining lisod sila og ceasefire tali sa Israel medyo kuan gud pero wa naman tay mahimo kay na naman Trump mahigala ni sod naman. Mas bubintaha-bintaha na lang ni kuno sa Iran moingon nga surrender lang gid mi. Mas magkuan man, mas may ni inani nga wa mo surrender ng Iran pero nagigsabot ana
So doon ay ceasefire. So 12-day war mahumana. Under this dictate mahigalan Trump. Lagi tala nagkatawa mga sukintig paminaw. So aron nga mo balik tas normal oy. Tanaw na to ni mahigala kay obserbara na to within naman sa time nga gihatag. 6 hours onya 12 hours and then 24 hours. Matud pa upon the 24th hour, an official end to the 12-day war will be saluted by the world. During each ceasefire, the other side will remain peaceful and respectful. Straight to the point. Unya nahimo siya mahigalang mo ni husay aning duha. Human mahigala sa pagbombardiyo ni congratulate na. Unya nahimo po siyang gamay mo rasag na pari di sa ubos sa iyang statement o nahimong pastor nga medyo Diyos noon po si Trump di sa ubos. Ato lang yung agi katawa mga sukintig paminaw porbida. Pero subong pamalandungon to ang mga panghitabo mga kaigalaan. Labi na ang kay kuyawan nila ang Iran magud og maoy mobaws mahigala medyo lahi po iyang binawsan sa Iran kay delikado ba daghay mga among. Kay ang Iran medyo dunay pagkakuan lahi po ilang tirada. Kay kanang Israel mga kaigalaan in fairness mga higala sa pikas ug pikas. Kuan man inigtiras Israel bitaw daghanang patay sa mga military generals god ni kuan ni Ayatollah Ali Khamenei, ang supreme leader sa Iran. Iyang mga generals nga matay. 8 ka generals god nga iyang mga sinaligan god sa iyang army na nga matay may gilas target sa Israel. Ponigbaw sa Iran balik sa Israel di man god target nga military installations may gitarget. Ang Tel Aviv man, ang Haifa, ang civilian population may maigo. Mo na ni kakuyaw. Simba ko wa pay Iron Dome dito, pati naghanang patay. So medyo kuan ba? Mo na nakuyawan tong uban ba sinya magwala ning Iran, kini Major General Muhammad daghanin nga matay. Major General Hussein Salami, Major General Muhammad Bagheri, Major General Ghulam Ali Rashid, Brigadier General Amir Ali Hasizade, Brigadier General Mehdi Rabani, Brigadier General Ghulam Mirza Merabi, Brigadier General Davoud Sikhian o General Masoud Shane. Mao ni ana nga matay nga mga generals. Daghang mga army, daghang mga sinaligan niya ang naliquidate sa pag-attack sa Israel. Nya pagbaos nila wa may namatay nga general sa Israel day. So medyo alkansi na ang mga trupa ni Ayatollah Ali Khamenei. Medyo alkansi na gamay kay kung mawadaan ko kay mga generals nga labi nag may utok na sa inyong operation. Medyo naman god apektado kagyod, no? Labi na kato mga brilliant generals si mo ina nangawagtang na. So murag na ka ipatawag ng mga generals wa na. Pay mo ingon lang ka nga wa na kay mga generals, wa na kay mga labi pag nahutdan ang mga bala, ingon na lang nga gusto pa man mo padayon pero kining amo lang gusto nga ang kalinaw. Sama ining Israel og Iran, posibleng dusikat adlaw ng binumbahay og nangahutdan nagbala kay nangahutdan nag Iron Dome nga igsugat yung interceptors. Pwede pag moingon na lang pod nga nakasnabot may nga magsabot na nas kalinaw ina na. Tinuod di wala yung mga bala di ay. Pero bitaw dako mga higalag role in Trump ining kalakiha murag sagol dikta ning iya ning Middle East kaning kang gubat sa Iran ug Israel nga magkasinabot mga kaigalan. Sige, atong paabuton mga sukintig paminaw 24 hours gikan sa pagsulti ni Trump. Basin pa og mahingpit na gyud nga makabot ang kalinaw taon. Aron nga mabalik nas normal mahigala ang atong mga kaigsunan diha sa Middle East. Ato lang giagi katawa mahigala pero subong pamalandungo na pero ato nang hinaota nga matuman ning tanan og back to normal na ang dagan sa kinabuhi. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point.
Straight to the point. Now, mo gikan sa Middle East, layo man kay totong gisgutan. Pero mo na giyon layo nga duol. Nganong layo nga duol kay? Layo ang lugar pero duol ang epekto kay ang karong adlaw ra misaka baya ang presyo sa lana. Askang duola sa Shell. Ang Shell o Petron o ang Caltex pertin duola gyud in taon kay. Agi tala ni katawa mga higala. Minaota nga mo back to normal na kita ini. Unya di pa kuno ipadungan og pasaka para di ta makuratan. Ang Pilipino mahigala bisag way bomba makuratan tas presyo, muratag na igog tumahok. Layo to atong gisgutan, apan duol kay epekto duol man nato. Sa nga na naskiti po kang puwersa sa DYHP RMN Cebu at ang inyong gabi ang sincerely Ate Arlene na alas 9 ito sa 10 ang teknas kagabion o alas 10 nga to sa 12 usab ang Straight to the Point Evening Edition o ba kasama ang Binji Tanghiya. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, Tatak RMN.